Mayong gabi mga higalag mga kaigsunan niini nga kagabion atong dakong kalipay ang pangayog pangatahuran kaninyong tanan labi na gyud sa atong mga higala o mga igsuon nga maminaw o magtan-aw niining atong programa dinhi sa social media. Ang uluhan actually sa atong programa, madagayaong kinabuhi. Kini madagayaong kinabuhi usa kini katulumanon nga maghatag og inspirasyon sa ato ang mga panimalay o gawas pa mga higalang mga kaigsuonan ang usa sa mga tumong og tuyo niini labi na gyud ang atong kabatan-unan ug ang atong mga kabataan nga mahibalo sila unsay mga maayo nga mga himuon alang sa kaayo personal nila o personal sad nato mga higala. Niini nga kagabion, una siguro ning higayon nga makahimo kita sa pahibalo ngadto sa atong mga higala o sa atong mga igsuon, nining usa sa mga importante kaayo nga topiko nga ato pagatunan. Niini kagabion mga higala, kini atong programa Madagayaong Kinabuhi magpasabot sa atoa og maghatag kanato pagulagway kung unsa ka importante ang matag usa ka kinabuhi diha sa mata sa Ginoo. Ang atong pagatun-an mga higala maghatag usab kanato og lamdag kung unsa ang labing maayo natong himuon niining panahon sa kapit-os sa kinabuhi, kalisod usahay o nga sa panahon usab nga makasinati ta og maayo nga kahimtang. Doon na may mga panahon nga usay hayahay apan daghan kaayo ang panahon nga usahay magkalisod-lisod ta tungod kay normally gawas ni adtong mga daghan o salapi kay dili kaayo problema apan para nato nga igo-igo ra in taon. So nagkinahanglan gyud ta og igo kahibalo kung unsay gyud labing maayong himuon nato gawas nga makadagino ta unya makatuna nato ang labing maayo labi na gyud sa panglawas mga higala. Dunay pinulungan nga nagkanayon, health is better than wealth, no? Unsaon man ang naatay daghang kwarta, pero ang atong lawas medyo daghan kayo mga balatian, mas maayo na lang gyud tong bahala gamay og kwarta, igo-igo ra, pero himsog ra gyud ta kanunay. Niini nga kagabion sa dili pa ta moadto sa topiko nga atong pagatun-an niini gabi, ako monghayoon sa pagkuyog kanamo o pagkuyog kanako og pagampo mga higalag mga kaigsunan. Sa dili pa daay mga higalag mga kaigsunan, kining inyong higala mao kini si Brother William Soriano Caber. Mga higala, magampo ta. Among amahan labing balaan nakistasan sa pangalangit niini nga kagabion. Among gihangyo ikaw nga maghatag ka kanamo sa kaalam samtang kami magatuon nining usa sa mga topiko nga dunay kalambigitan alang sa among panglawas. Naghangyo kami Ginoo nga hatag kanamo ang kadasig o kahigayunan nga motapos sa pagtan-aw o pagpamati nining usa sa topiko nga among paghisgutan nining gabi. Salamat kay Ginoo sa pagtubag mo sa among pagampo. Pasayloa kami sa among mga sala o nga kining tanan among gilauman nga madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higala, alang sa atong pag-abli nga pagtuon niining gabi, usa sa mga importante kaayo nga suhito o topiko nga atong pagatun-an mao ni siya, health benefits of coconut.
no? Mga benepisyo sa panglawas nga atong makuha gikan sa lubi, mga higala, no? So ato karong lantawon kung unsa ang mga benepisyo nga atong makuha sa atong paggamit o sa atong pagkaon ba sa bisan unsang bahina nga makakuha ta og maayong benepisyo niining lubi, mga higala og mga kaigsunan. Karon kung imong tan-ahon, ang lubi daghan kay tag kahimuan, no? Gikan sa iya ang unod, gikan sa iya ang bagol, gikan sa iya ang bunot, sa iyang kahoy, o sa mga sa itawag ani kining lukay, no? Mga higalag, mga kaigsunan, niini nga gabii atong tun-an ang kaimportante. Niining maong tanom, no? Unsa man dining tanoma nganong ato maning tun-an, mga higala. Nag-ingon dinhi, the coconut provides a nutritious source of meat, juice, milk, and oil that has fed and nourished populations around the world for generations. So, ang lubi ay nag-provide kini og nutritious nga gigikanan gikan sa iya ang unod, gikan sa iya ang tubig, gikan sa iyang tuno, o gikan sa iyang lana. Og daghan ang napakaon niini og naghatag kinig nourishment sa population sa tibuok kalibutan sa pipila na ka mga henerasyon, mga higala. So unsa di ay kaimportante ni mga kaigsunan, no? Ang unod, mga higala, ang iyang tubig, ang iyang ang iya ang tuno ug ang iyang lana, kini makakuha di ay ta og mga maayo nga mga kagamitan ani alang sa ato ang panglawas, mga higalag, mga kaigsunan. Ingon pa pagpadayon, nearly 1/3 of the world's population depends on coconut to some degree for their food and economy. Among these cultures, the coconut has a long and respected history. So, gipasantop nga hapit usa over or 1/3 sa populasyon sa tibuok kalibutan nagadepende sa lubi, no? Labi na gyud diha sa pagkaon og sa ilaang ekonomiya, no? Og niining mga kultura ang lubi adunay hataas na og ginarespetuhan ang kaagi nga nahimo niini sa katawan. Ang lubi nag-ingon dinhi, coconut is highly nutritious and rich in fiber, vitamins and minerals. Taas kayog nutrition, unya taas ayang fiber, daghag vitamina ug daghan sad og minerales. So gi-classify kini nga gitawag og functional food because it provides many health benefits beyond its nutritional content, no? Gitawag sa functional nga pagkaon. Kana atong lawas dili na ka hunahuna og tarong og dili mag-function, no? Ang atong mata, mga higala, dili ka tan-aw og tarong og wala gyud na og dunay malfunction. Sa laing pagkasulti, ang entero lawas nato kung atong gamiton ang lubi, mahimo ni siyang functional. Makalihok tag tarong,
makaistorya tagtarong, sa laing pagkasulti mga higala, makahuna-una tagtarong. So tanan tungod kay ang lubi kung atong gamiton, functional di ay siya nga pagkaon mga igsoon. Kini mga Pacific Islanders, no? Gitawag ni sila og mga islanders mga higala. Kay mauni ang mga lugar nga gitawag og mga dapit sa Pasipiko, no? Kining mga islanders, no? Unsa man ining mga lugara, no? Ang kining mga islanders mao ni ang Japan, Pilipinas, Australia, no? Mga nabilong ni siya sa Pacific Islands, no? So kini nga mga nasod, Micronesia, no? Polynesia, kini nga mga nasod mga higala, gitawag ni sila og mga isla sa Pasipiko nga na-benefit pag-ayo nining giila natong coconut oil, no? Ingon pa din Pacific Islanders consider coconut oil to be cure or to be the cure of all illness. So daghan di ay kini mga Pacific Islanders nag-ila di ay nga ang coconut oil nahimong tambal sa daghan kaayong mga balatian. The coconut palm is so highly valued by them as both a source of food and medicine. Ilag yung gihatagan og balor kining lubi mga higala. Maingon nga gigikanan sa pagkaon o sa medisina. No? So, sa gikaingon ko na niini nga kagabion, tan-aw nato ang mga benepisyo sa panglawas nga atong makuha. Karon tama niining bahina atong isgutan lamang mga higala o mga kaigsunan. Coconut in traditional medicine. Ang lubi diha sa traditional nga panambal o tambal, no? In traditional medicine around the world, around the world, coconut is used to treat a wide variety of health problems, including the following. So daghan di ay nga mga balatian ang giayo tungod sa lubi. Ang mga problema sa panglawas nagaapil ni ining mao nga mga balatian. Kining abscesses, no? Ang bitawang hubag na yon, siya tawag na, kadang mag-aksyon na siya nana, mauning klasiya sa sakit, maayo di ay, giila di ining lubi sa akaraan nga panahon nga nahimong medisina o tambal. Asthma, no? O kanang gitawag nila hubak, mga higala. Ang pagkaupaw, no? Matambalan di ay mga higalag mga kaigsunan, no? Dayon bronchitis, mga samad-samad, dayon mga paso, burns, no? Dayon panugnaw mga higala o mga igsoon. Dayon kining constipation, kanang magproblema ta pag pangasilyas, no? Kay maglisod og pagawas tungod kay ang ato ang hugaw pertig yung gahia kayo, mo ni siya mga higala. Dayon ubo, no? Kanang dropsy o dropsy, no? Sa laing pagkasulti mga higala, no? Dayon dysentery, dayon sakit sa dalunggan, mga hilanat, trangkaso, dayon gingivitis, gonorrhea. So, kung imong tanawon pag-ayo, kanang daghan kaayo nga mga balatian nga gipang identify dinhi mga higala. Giila nga ang lubi makaayo di ay niining klasiha sa mga sakit. Padayon nagingon pa gyud dinhi,
irregular or painful menstruation. Alang lang ni sa atong mga higala nga mga kababayenan. Dili regular ang ilaang pagdugo, nga sakit pagyud kaayo ang ilaang kuto-kuto o kanang ilang puson kon motukar ang ilaang moabot ang ilang panahon, mga higalang mga kaigsunan. Dayon jaundice, kanang jaundice murag mo aksyon og yelo ang ato ang panit, no? Ayan, bato sa kidney. Dayon kanang mga kuto, no? Lusa, kuto, mga higala. Matambalan di ining lubi. Malnutrition, no? Sa ato pa, dili kayo maayo ang ato ang lawas mahitungod ani. Kini pong nausea, no? Kalay magsulti magsuka-suka, no? Dayon kanang maot bitaw ang imo ang panit, rashes, na scabies, scurvy, mga skin infections, nya sakit sa tutunlan, swelling, no, napagilain, syphilis, sakit sa ngipon, tuberculosis, tumors, typhoid, ulcers, upset stomach, dayon kaluyahon, no, kanang luya ta, kanang dili bitaw ta kayo abtik, og mga samad-samad, mga higala. So, kung imong tan-ahon, ang lubi sa tradisyonal nga tambal, daghan daay kayong mga matambalan nato niini mga higalang mga kaigsunan. Sa sunod nato nga sibya o broadcast dinhi sa social media, mga higalang mga kaigsunan, atong hisgutan ang sa sunod padayono nato katong coconut in modern medicine, no? Ato nang tan-awon sa sunod. Taman lang ta ni ining kagabion ni ining lubi diha sa tradisyonal nga paagi, no? Ingon nga pagtambal mga igsoon. Kadtong gipang saysay nato karon, maghatag to kaninyo og paagi kung unsaon, no? Sa dili pa nako tapuson kining ato ang pag-broadcast karon dinhi sa social media, mga higalang mga kaigsunan. Mangutana siguro mo nga unsaon man na siya paggamit, no? Kini ako na lang ning ilakbit ninyo og saysay unsaon. Panlitan og kasagaran man gyud nga lubi nga atong gamiton ani mga higalang mga kaigsunan katong isgutan nga ang iyang unod, ang iyang tubig, ang iyang say tawag ani kanang iyang tuno o ang iyang lana, no? Diri lang sa ta sa unod unsaon nato ng lahing. Ato nang kaguron mga higala. Human nato kagud ana, kanang atong kanon, atong sagula naglubi sa panahon nga magkaunta, no? Ngano man kay sa unahan sa atong pagtuon mahibaw-an nato nga importante day kay na sa aton nahibaw-an karon nga taas kaayog fiber ang lubi. Mo nang ug mukaon kag lubi, ang imo ang dili ka ana tublon sa laing pagkasulti, no? Dili ka mag-constipate tungod kay taas kaayog fiber ang lubi. So imong isagol sa imong pagkaon, imong kanon. So sa laing pagkasulti, ang lubi himuon nimo siyang pagkaon, sagol. O di ka ganahan isagol, pero usual ang akong practice, no? Ang among practice amo yung isagol sa kanon. Silbing gigamit na gyud namo ang lubi nga pagkaon, no? Pagkaon siya, dayon sagula namo og prutas, nindot na nga pagkaon mga higala. Niini nga kagabion, tama na ta dinhi, o nga sa sunod nga gabi,
o sa sunod ba nga nato nga pag-broadcast din social media, atong padayonon kini nga topiko kay importante kayo. Sa pagsira mga higala, magahimo kita sa pagampo. Amo gamhanan maluluyon nga mahana kas mga langit. Ini nga takna Ginoo, salamat kayo sa imong gipadayag nga mensahe sa topiko nga among gisgutan karon, ang mga benepisyo sa panglawas nga among makuha diha sa lubi. Naghangyo kami Ginoo nga kini nga impormasyon nga amo ang nakuha makatabang kini sa among inadlaw-adlaw nga galamiton o pagbuhat, o labi na gyud among i-apply sa among kaugalingon sa pagkaon niini. Sugod karong sa panahon nga magahimo kami sa among mga pagkaon, amo na yung gamiton kining klasiha sa pagkaon nga kabahin namo ni sa amo ang pagkinabuhi. Salamat kay Ginoo sa pagtubag mo sa among pagampo. Salamat pagpasaylo mo gikan sa among mga kalapasan, ug nga kining tanan amo gilamang madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higala og mga kaigsunan, ang madagayaong kinabuhi maghatag kanato og inspirasyon. Ang Dios magapanalangin kanato niining kagabi.